Hello, maimbuntag sa tanan, no? Maimbuntag sa tanan nga nagasunod imong programa sa Words of God, Spirit and Life. Maimbuntag diya sa tanan nga taga Bohol o taga Manila, ingon man diya sa Anie, Laberia, Misamis Oriental o sa Tibuok, Cagayan de Oro. O ingon maimbuntag usab diya sa host Pastor, Pastor Alfred Caslam o ba ni Ma'am Jima Caslam o siyang mga anak, si Dara, si Gio, si Juwas o si Deborah, maimbuntag yung tanan diya, Pastor. O salamat sa maimbuntag sa tanan. Nagasunod yung programa. O sa dito na magapadayo, no? Mag-ampo ta. Yes, Father God, Jesus, His Holy Spirit. Father God, salamat kining kabuntago, Lord. Salamat to nga karoon tamis sa mga katulogon. O salamat to nga hilti ka na rin mong lawas. Kaya nakambit mis kaupnganan sa punuan. O salamat kay Lord nga ning kabuntagon karoon, Lord. Salamat kayo nga ikaw ang Diyos nga maituboy na mo ning kabuntagon, kaya ngayon kang ituboy tungod sa imong kamahanan nga natusin mo na ko nga gugmang imong ipaabot sa tibok kalibutan, labi na gil sa imong mga kanakan sa Words of God, Spirit and Life. O may salamat sa Lord sa imong kaayo ka na mo ning nga tibok simana. O salamat Lord nga ning kabuntagon karon maga ikaw magapamuhat sa sulod na mo. Salamat Holy Spirit nga ikaw gid magaminister sa tago sa karmo bisan pa man sa mga listener ingon man sa televisor. Salamat Lord nga ang ilang mga kasing-kasing karon imong giopen aron sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ug salamat kay Lord ning kamutagon walay buhat sa kaway makadistract sitan demon civil spirit makadili ka makadistract kamutagon sa tanan na mong pagawaton in the name of Jesus. Tanang plano gikan sa gagmay nga tus pinagalag ko mga bulb, mga bungkag, mga palpak, mga tunaw in the name of Jesus. Lord, thank you kayo. Thank you Holy Spirit sa imong ning kabuntagon karon. Salamat Lord nga ang matag pulong magawa sa among baba ingon imong magsusulti gikan kanimo Lord, ug ikaw magatudlo kanamo Lord, kay mi mahimo kuno lay ka uban. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga Espiritu Santo karon ay magatudlo kanamo sa tibok kamatuoran. Lord, salamat kayo ang Lord himay ang roman sa pangalan ni Jesus. Amen. No, ug sa dili pa magapareha magadaig ta at ala aton daigon ang buhi nga Dios ating hatag sa atong mga mag-awe. Atong kantaon ang This Is My Desire. This is my desire to honor you.
Okay, no, salamat kayo sa mga mensahe sa awit alawito, no. Thank you kay ning kabuntago, no. Akong pagpaadto kita sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, ug akong ihatag kang akong kauban si Brad Jimmy Habinyaw, siya ang mga atag og mensahe. No, sa mga buntag sa tanan. Great sa mama dahi ang mama o akong mga pamilya. Silingan ako diya sa Malasag, no? Sa Auntie Arlene, Lalokan, Auntie Zizi, no? Tirosali Upsuma. Daghan pa tanan nga sa kasalinganan nga naminaw. May buntag, no? Kanatong tanan. No? Mamalandong na po sa pulong sa Diyos. Kaya mugin yung gusto sa Diyos nga ang tao, no? Mamalandong sa pulong sa Diyos. Kaya ang tao, dili mong gid mabuhi pinagi sa tinapay lamang muna nga, no? Kanunay ta nga mamalandong sa iyang pulong aron nga ang atong espiritu. No, ang atong espiritu kanunay pud nga buhi, no? Okay. Aron nga kanunay tayong makasukol sa atong kontra nga mo sa Satanas. No, sa dipat ang magsugod, mag-ampo ko, mag-ampo sa taa lang sa mensahe. For God, Lord in heaven, ginong Diyos, Amahan, makalagawang sa tanan, magbuwat sa langit o sa yuta, nagaduol kami sa trono sa grasya, sa ngalan ni ginong Jesus, uban sa gawang sa balang Espiritu Santo, ginong Diyos, salamat ginoon ni kahigayunan ginong Diyos, ngayon na po't may ginong Diyos, imong gigamit, arong magsabot sa imong pulong, sa mensahe ginong Amahan. Salamat, for God, Lord, salamat, Lord Jesus, ikaw ulit ginoon, salamat ginoon, Holy Spirit, ikaw na bestit, sir, Lord, salamat, tanan ginong Diyos, kung pagalito ko nga pulong, Amahan, dili kini ako, kung dili imo kini Amahan, salamat, Lord, Holy Spirit, sa giya ginong Diyos, salamat, for God, minsan man ginoo sa imong kayo sa kinabuhi. Salamat, Lord Jesus, ginong Diyos. Ikaw ang dabi, Senyor, sa magbalantay wala yung mga kulang kanang bisang gamay. Wala yung makabuhat, ginoo. Wala yung magmalampuson ng buhat sa kaaway, bisan gamay, Amahan. Salamat, for God. Salamat, Lord Jesus, sa mga mensahe, ginong Diyos. Wala yung makababag, ginong Diyos. Sa tanang nagpaminaw, ginong Amahan. Salamat, ginong dalaygon ka sa wala katapusan. Sa ngalan ni ginong Diyos, upang sa gawang sa balang Espiritu Santo. Amen. No, so, ito na ako ang buntag sa tanang naminaw karon, no, sa tanan. Tanan nga naman, memorize ka ng mga member, no, dagan magkita, so, no, magbuntag sa tanan, kung ano na siya, general. No, so, atong say, no, makita din sa Lucas chapter 16, verse 19, no, common isang verse, ang dato o si Lazaro, no, akong basahong diri sa verse 19, yun siya, dihay usa ka taong dato nga nagbisti og mahalong panapton. Panapton nga tapol o pino nga lino nga ugiba nga nagkaon, no? O tapol pino nga lino og nagkaon sa no? Mabuhong nga mapagkaon matag adlaw sa gawas sa iyang pultahan gibutang ang usa ka taong kabos nga ginganlan og Lazaro nga nalukop sa kabahong og gipangandoy ni Lazaro nga makakaon unta siya sa mga mumuho nga nangatagak gikan sa langisa sa taong dato. Ug nanuol pagayod kaniya ang mga iro. Ang mga iro, no? Ug ilang gitilapan ang iyang mga kabahong. Kabahong, no? Unya ang taong kabos na matay ug gidala sa mga anghel ngadto sa bakan ni Abraham. Unya ang taong dato na matay usab ug gilubong. 23. Ug didto sa Hadis sa nag-antos siya sa mga kasakit, giyahat niya ang iyang mga mata ug iyang nakita si Abraham dito sa layo ug si Lazaro diha sa iyang kiliran. Siya mituaw nga nag-ingon, Amahan, no, Amahan kong Abraham, kaluiin taon ako. Ug suguas si Lazaro sa pagtuslog sa tumoy sa iyang tudlo dini, diha sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila. Kay aniya ako isa kasakit niining nagdilaab nga kalayo. Apan si Abraham itubag kaniya, Anak, hinumdumi nga sa buhi pa ikaw, nakadawat ka sa mga maayong nimong butang o si Lazaro usab nakadawat sa dili maayong mga butang. Apan siya gilipay karon diri, samtang ikaw na diya sa kasakit. O gawas pa niya niining tanan, taliwala kanamo o kaninyo, adunay usa kadakong bungaw, aron nga sila nga buot mula bang gikan diringan nga kaninyo dili makahimo ug nga wala no walay si bisan kinsa nga makalabang gikan diha nga rekanamo ug ang dato miingon kun mao kana muhangyo ako kanimo Amahan
nga imo siyang pagtuon sa balay sa akong amahan. Kay aduna ako'y lima kaiso nga laki, aron iyang pasidanan sila basin unya nga mahianhi sila niining napita saksakit. Apan si Abraham mitubag. Mitubag kaniya, atuan na, no? Atuan na kanila si Moises o ang mga propeta, papamatia sila kanila. O siya miingon, dili, amahan, no? Dili. Amahan kong Abraham. Apan kung dunay madto kanila ngagikan sa nangamatay, maghinusul gayod sila. Si Abraham mitubag kaniya, kung sila dili mamati kang Moises, ug sa mga propeta dili usab sila mamati bisan kon may mabannaw pagikan sa mga patay, no? Ang Dios magadugang panalangin sa iyang pulong, no? So atong isang maras ingon diri nga, no, na idwa ka tawo si Abraham, si kwan ang dato si Lazaro, no? No, duha sa kawan sadyang ang katong dato, no, malipayon gyud sa diri sa kalibutan, di ba? Atong nga makita diri nga ang tanan, no? Ang tanan ka kabuhong ba, ang tanan nga kaya bitong unsay iyang gusto nasa iya, no? Kay buhong kay sa diri sa kalibutan, no? Kung hindi og katong katong dato atong kubre, no, si Lazaro diri sa kalibutan ay hadri, no? Diri sa diri pa siya sa kalibutan, wala siya nabuhong sa panalangin, no? No, nanilok, no, nanilok sa kapitong nga nagulat siya makakaon sa basa masalin sa dato, no? Nabilaw, no? Apan sa diyan namatay ang dato. Atong i-summarize, no, sadyang namatay ang dato, isa rin ipaingan niya dito sa Sadis, no? Huwag si Lazaro, sadyang namatay siya dito sa ipaingan sa langit. So atong makita ba nga, bisag unsa, no? Bisag unsa kadato ang tao kung wala ang Diyos sa iyang kinabuhi, pagkamatay na huwag ipulos, no? Dili magpulos ang kwarta or unsa kasapian ng tao kung wala si Kristo sa ilang kinabuhi, no? Sa atong kinabuhi, bisag unsa pa ka kakwartahan, igsoon, kung wala ang Diyos sa iyang kinabuhi, huwag ipulos, no? Dili makasatisfy, no? Dili magin makasatisfy ang buwan, good, bahandi, ilis kalibutan ba, no? Ang satisfaction na makita yung dapat diaragin sa Ginoo, no? Diaragin kang Kristo Jesus. Nga naman, dili makasatisfy ang bisag unsang bahandi, ilis kalibutan. Nga naman, tungkol kita, espiritu ta, no? Ang makasatisfy po sa to, ah, ang mga butang espirituhan nun, no? Dili ka matagbo sa, mayroon ka nga, mangita ka katagbawan sa kalibutan, wala, okay, makita yung, no? Dili di patagbo ba nga naman si Kristo ray makatagbo sa atong no, no? Sa atong pagkuan ba, sa atong espiritu, no? Si Kristo agid kay siya magid ang bread of life, no? Siya ang bread of life, ang pagkaon sa atong espiritu. Christ Jesus agid, no? Dili wala bisan kinsang makatagbo una nga, no? Sadya ang buhi pang dato kay buhong siya sa panalangin, no? Apan wala gyud na nagpulos, wala nakaluwas sa iya, no? Naingon ba nga sa diyan na matay sa niya dito sa langit? Wala. Diba nga naman, wala ang Diyos yung kinabi, wala si Kristo. Inanak, importante bitaw, na bisan o unsa ka kakwartahan karon, bisan unsa ka kasapyan, adunahan man gano, ayaw gid pagsalig sa umbahan di igsoon. Salig sa Diyos. No? Pariya, no? Example. Example si, no, itong basahin dito sa Ecclesiastes. No, itong mabasa dito ang mga sulat ni Juan. No, itong basahin dia sa Ecclesiastes chapter, oh kalimot ito. No, yung katungingon, no, na yun ang puno sa Ecclesiastes nga, bisag na angkon ko ang tanan, no? Bisag na angkon ko ang tanan. Iyang gitagbaw ang iyang kaugalingon, no? Gitagbaw niya ang iyang kaugalingon ni King Solomon. Kung sa ingon niya, samar ako sa nagdakop ug hangin, no? Walay pulos. Nga naman, tungod kay bisan pag unsa gyud nakadagan ang kwarta, no? Si King Solomon grabe kasapian, no? Sapian sa tanang sapian yun. Grabe ka alam. Pero sa ingon niya, samar ako sa nagdakop ug hangin. Di ba? Inana ka daw? Inana, di lang mo makita ang satisfaction, makita di lang sa Diyos. No? Dili ka makikita, dili mo makita ang iyong katagbawan din sa kalibutan. Inana, ganunganti nga ang Diyos, no? At huwaging nagyo sa itong kasing-kasing ba? No? No, atong basahon diri sa 20 ng Sadrio. Sa gawas sa imputan, gibutang ang usa ka taong kabus o gingagingan lang Lazaro na lukup sa kabahong, no? So, gabi nga atos ni Lazaro diri sa kalibutan, di ba? No, sa bantalan katong dato,
diri sa kalibutan, naglipay-lipay siya. Tanan, no? Tanan yang gusto sa diri sa kalibutan, yan ang ibuat. Nga naman, dato ugot siya, di ba? Kung sa tawanan pa, kaya niya nga, kung unsa yang gusto, yagi makuha. Nga naman, dato man siya, di ba? Kung sa tawanan pa, no? Apan si Lazaro, no? Nag-insad rin, napuno sa kabaw, grabe yung pag-antos, di ba? Dagan tao ay nalipod karong ikson, dili ra kay kaning dato si Lazaro. Diri sa kalibutan, dagan karon, no? Atong basahon gid, daghan igay diri sa kalibutan, atong tan-awon bitaw, no? Daghan sa pian diri sa kalibutan karon, apan wala ang Dios ilang kinabuhi, no? Dili gid na magpulos ikson, sulti ang tango, dili gid na magpulos, no? So, nakoy nakita mo to sa Facebook nga kuan ba? Nakoy nakita sa Facebook nga picture, amot picture ba to? Kay ako mo tong na siplatan, no? Naay lugar nga ilang gipanglabay ang ilang kwarta, no? Karon tong atuligod nga matugod ang COVID-19. Nakatabang ba ilang kwarta? Wala, di ba? Nakapugong ba sa ilang kamatayon? Wala, di ba? Munang nato yung sa lugar nga ilang gilabay ang ilang kwarta, no? Nagpasabot nga bisag unsa ka kwartaan ang tao, no? Dili gid na siya maka dili gid siya magpulos. Sadyang wala ang Dios sa ilang kinabuhi, no? Muna nga, importante no, sa itong kinabuhi, hinagin ang Diyos sa itong kinabuhi. Di ba naman, ingon sa Diyo? Huwag ipangandoy nila, sa 21, huwag ipangandoy ni Lazaro na makakaon-unta siya sa mga mumo na nangatagak gikan sa langisa sa taong dautan, sa taong dato, o nanuol pagayod kaniya ang mga ero, ilang itilapan ang iyang mga kabahong, no? So, ingon sa nga, no? O nga itong i-direct, no? Ato ni Samuel, ingon sa nga, kung gabi nga pag-antos ni Lazaro diri sa kalibutan, no? Ang kaning humduag ug kabaligtaran ang nahitabo sila. Ang kaning dato sa diri pa sa kalibutan, buhong siya sa kalibutan, nalipay gisa, no? Lipay gisa sa mga butang ng kalibutan nun. Pag-abot sa katapusan, pagkamatay niya, impirno ang gipadungan. Apan si Lazaro, no? Kung imong kuan nag-antos sila, kung imong tanan diri sa Bible, nag-antos siya. Apan pagkamatay niya, no? Niadto siya sa langit, no? Puno siya sa kayay. Apan kita karon, salamat sa tumbuhing Dios, no? Nga. Wal dili ta mag-antos diri sa kalibutan pagamatay na to dili pag kita mag-antos, no? Nga naman tungod kay nakabalot sa kamatuoran kabulutan kung kinsa nga kinsa or unsa kagamalan ang Dios nga atong gialagaran murang nasayod ta ba no murang yahay kita karon dili ta no dili ta mag-antos diri sa kalibutan, no? Dili ta mag-antos nga naman kabulutan kung kinsa nga Dios or unsa kagamalan ang Dios nga atong gialagaran kabulutan kung kinsa nagpuyo sa tong kasing-kasing nga Dios, no? Unsa kadako no muna yung sa pulong sa Dios nga greater is he that is in you that than he that is in the world, no? Ano itong ikuan? Parenta? Ingin sa desa, no? Desa katong pagkamatay na nila, di ba, no? Sadyang namatay na ang dato, no? Dito sa nakayong sa hadis. Di ba? Kayong sa impirno. Apan si Lazaro, dito sa langit. Di ba? Ato makita nga, pagka impirno atong dato, no? Dili gito aksidente. Di ba? Dili aksidente so, nga ma-impirno ang tao. So, sa ako alang dili kumuto, no? Nga aksidente. Nga ma-impirno ang tao. Dili gito aksidente. So, okay? No, pagpili gina sa tao. Di ba? May mga tana daw, no? May manay na mga tana. Nga nung ang higugmaon nga Diyos, no? Diyos gugma. Why a loving God sent people to hell? Nga nung daw nagpadala ang Diyos? No, mahiugmaon makaisa nga nung nagpadari sa mga tao dito sa impyerno. Ang tubag, nga nung ang tao gipili niya ang impyerno kaysa sa Diyos, mahiugmaon ng Diyos, no? Ang pag-impyerno sa tao, dili ginasya ko ang yun, dili isa aksidente, no? Ang tao mismo may nagpili anak, ikaw may nagpili anak. Dili ang Diyos may nagkuhan sa mga dito ka, ang pili nga dito tayo ibutang, ikaw may nagpili anak soon, no? Nga naman, dili ba aksidente ko nga anak, mabutang ang tao dito, no? Kaya, ang Diyos justisya. Justisya ang Diyos, igsoon, dili kung ito nga. Pagkamatay niyo, may nga rin ka nga, Lord, wala ko na kadong sa mensahe dito sa kalibutan. Dili ko nang pwede ibutang dito sa impyerno. Exempted ko na, Lord. Nga naman, wala ko na kadong sa pulong sa Diyos. Wala ko na kadawat sa kaluwasan. Wala ko na kadong sa mensahe. Dili eh. Ang Diyos, justisya, igsoon, dili ka makarason. Pag-abos sa diyang adlaw na sa pagkukum, no? Munang dili ka makarason. Di ba? Digit ka makarason, igsoon. Muna nga, no? Di ka makasun nga, Lord, wala ko nakadawang sa mensahe doon sa kalibutan, bay. Sorry kayo. Isimpid ko, ay Lord, nga naman, wala ko nakadawang sa mensahe. No. No? Dili na pwede. Dili ka makain nga. Isimpid, no? Ngunong muto, ato mga una doon, mga bulan, mga siguro to, no?
na ko uyuan ito na ko, nuguro, or no? Or ako ng lolo, lolo nagyapan ako na ko siya, no? O ako lang balin, wala siya nagsakit by faith. Ayun, ako lang ko, ano, di na ko balin kayo, manam sa to, nagsakit siya ba, no? Nagdili, naging sa kalakaw. Ang akong bitangguan, unya, pagkasaba, Friday man to, anak ko nga, Lord, atuon ako na siya, karong ugma, Sabado. Buto nga, pagkasabado na yun, no? Nakalimot ko ba nga, nag-ingon rin ko ito, nagsaad na rin ko, nakaanak ko nga. O niya, pagkasabado ito, nag-sit-in ko sa simbahan ito, sa klasik mo ito, nag-sit-in ko niya, pag-uli na ko, gabiin na ba, nakaanak ko, lah, nagsaad mo na rin ko nga ito, na ako, sabay. Unya mo ito ba nga, wala na, wala ko, kaatubit ako nga ito, kay, wala ko, kalimot ko ba mo ito nga. Pagka, ako na ito, pagka-abtag, pagka-domingo, simba, Lunes, klase na ko, hapang Friday, no? Wala lagi sa nabtag mo mga Sabado ba, no? Wagid. No? Natsugi na gid. Mo to ba nga kain ko mga lah, nagsaad na ko bay, wagid ako nato na ko nagsaad na ko sa Dios. Mo to ba nga gabi na una ay ba nga nagsaad ko sa Dios, Lord, ato na ko sa ako sa walihan ang ipadawat, no? Mo to ba nga nakain ko man lah, gabi nang saad sa ako naka wala ko natuman, ako nakadto. Namatay na lang, nakadaw ba? Mutong agabi na kung sa Diyos nga, Lord, pasailo ay ko, Lord, ba? Kaya nagsaad-saad ko. Mutong agignan ko niya ba, no? Ang Diyos Justisya, mutong gipalay sa buod sa Diyos ako nga, ang Diyos Justisya. Ayaw kagol, kaya ang tao, dili, no? Muna ang rayon ko ba nga, ang tao, dili, gid, no? Katuong katawa ako, katuong siya, no? Ang lulo, dili, to siya, mamatay, no? Wala to na namatay, nga wala, nakadungo sa pulong sa Diyos. Kaya ang Diyos Justisya man. So nakadungo gito sa isoon. Dili mo to nga, nga ipalay sa ko sa Diyos, ba ang Diyos Justisya. Bisag kinsang tao mamatay, no? Imposible kayo huwag sa kadungo pulong sa Diyos dito sa kalibutan, no? Kaya ang Diyos Justisya mo, no? Padayon ta dito sa, no, dito sa 27, no? Ugan dato, mingon, no? Ugan dato, mingon, kung mau ka na, hamuhang niyo ako kanimu, amahan, nga imo siyang paadtoon sa balay sa akong amahan, kaya aduna ako'y lima kay isang lalaki, aron nga iyang pasidanan sila, basin unya, mangani sila nining na, no, dakita sa kasakit. No? So, nagbasol na si Kwan, baka no? Ang dato, nagbasol na, di ba? Sa dyan, naglipay-lipay siya dito sa kalibutan pa, di ba? Sa dyan, buhay pa siya. Grabe niya, naglipay-lipay. Huwag niya, ano, ibali-bali ito ang pulong sa Diyos. No? Inanak, importante ito nga, din sa kalibutan, ato yung gamitong sakto nga, sakto ito nga, sakto ba nga, pamaagi, or kaya itong kapuslanan kayo ito, kapuslanan nga mga butang ba nga itong oras, no? Muna yun sa pulong sa Diyos gani sa episo nga, gamit, no? Ayunga paggamit ang inyong panahon kay kining oras sa labian kada utan, di ba? Muna yun na importante ito nga atong panahon, di ba? Atong gamiton sa tanga patay sa kalibutan, kaya din dinhira din sa kalibutan ang kaluwasan. Muna nga, sa diyan, din hindi patas kalibutan, no? At huwag ayun paggamit ang atong panahon ba, di ba? Kaya pag-awas sa impyerno, wala naging chance, no? Dili na kamangan, Lord, pasailo ako. Wala na, wala yun ang tanan. Di ba? No? Nagawa. Inanak, importante nga, no? Para itong itong nakunakitaan niya po nga testimony mo siguro. Ningon ang usang kakalag dito sa impyerno ba nga, Lord, hatagi ko bisag lima lang kasegundo araw nang makahinulusol sa akong mga sala. Kung sa'yo sa Diyos, nak, wala na ang tanan. Wala na ang tanan. Sa dito pa ka sa kalibutan, pila ka katuwid na nabuhi ito niya karon mangayo ka bisag lima na kasegundo, wala na, ulahin ang tanan, no? Muna yun sa nga, din sa kalibutan, ayaw mapagamit ang inyong panahon, kahit kining adlaw ang hilabihan kadautan, di ba? Yan na ang importante, no? Yan na mo, yun sa dream, no? Apan si Abraham, itubag kaniya, ato ana, kanila si Moises o si, o ang mga propeta, pamatia, no? Papamatia sila kanila o sa miingon, dili amahan kung Abraham. Apan kung adunay mo ato kanila hagikan sa mga namatay, maghinulusol gayod sila. Si Abraham itubag kaniya, kung sila dili mamati kang Moises o sa mga propeta, dili sila mamati bisan kung may mabanaw pagikan sa mga patay, no? So, nagi sila pagpili, bangan man ingon siya, kung dili sila mamati, no? Kung dili sila mamati, so nagi sa taong pagpili, so on, no? Dili gid aksidente nga adto sa impierno ang tao, kay iha magin ang pagpili, no? Ingon sa kung dili sila, no, mamati, di ba? So katong para tong dato og si Lazaro, no? Ang dato iha itong pagpili, no? Lipay-lipay sa diri sa kalibutan, pagabot dito, pagamatay niya, wala na. Impierno na, no?
Nag-ano, grabe na lipay-lipay day. Pag-abos ako, wala na gud. Dito na gud na, dito kita na realize nga unsa gid no, unsa gid ka importante ang oras diri sa kalibutan, no? Unsa ka importante ang oras nga ganito nato, no? Gamiton nato alang sa kamayaan sa tumbuhi nga Dios, no? Dili kay dili kay bitong alang lang sa ato bitong katagbawan, no? Katagbawan makita ka sa katagbawan sa imong unod, no? Dili, no? Di ay gino. Sadya sa kayong kahimayaan sa tumbuhi nga Dios, no? Dito utama na gugugong yata kang pastor kanilyo. Okay ni salamat kay sa pulong sa Dios, no? Ingana may ginang tao, no? Bisan saon paglikili kay ingon magkumay balita pero halos tanan tanan walay oras nga makita na tudaghan ang magwali lain magasuroy lain sa sinan sa radyo pero iya nang pagpili mao na palayon ta no arita sa pwede sa pulong sa Dios atong abihan atong Bible ini sa John gini na ta First John chapter 5 verse 11 no mangin nga verse atong panaduan pag-ayo nga ang pulong sa Dios mao magyud ang ato nga gabayan ingon nga kita di sa kalibutan dumadoon kita sa kalibutan kay kita gibuhat sa Dios espiritu mao nang kinahanglan kanunay mamalandong sa pulong sa Dios ug pinagi sa pulong sa Dios makabaton kita dia og kaluwasan no dinag ingon sa pulong sa First John chapter 5 no kumon kay nga verse pero atong pamalandongan eh nagingon din nga sa 5 sa First John 5:11. Naingon din eh. O ang pagmatuod mao kini nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing dayon o kining kinabuhi anaa sa iyang anak no pasabot nga ang kinabuhing dayon ato lang makuha diha sa iyang anak siya nga si Jesus Kristo no pasabot nga si Jesus Christ mao gid ang author no o ang kwan sa kaluwasan dili ang ubano sama ning uban nga nag-direct sila dito samahan, pero dili na may kabuton kay ang Diyos. Gipanali ang buktong anak, aron mo'y magaluwas sa tibuok kalibutan. Kung ano'y uban karon nga dili mo tuo sa anak, kay ang kanila panayon ang nga si Jesus maulang kuno, anak na tao ra kuno mauna nga, mausulay lang pagpili, pero ang tinuod, nag-ingon diha nga si Jesus Christ mao ang naghatag sa walay katapusan nga kaluwasan. Nga naman, tungod kay diha kaniya, nakabaton ang tao o kaluwasan alang na tumituo siya ang kamatayon dito sa cross kay siya ang ipadasa man mo tay ingon sa Bible nga kay gumas sa Dios ang kalibutan tungod na gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kanya dili mawala kun dili may kinabuhing walay katapusan no atong manuon pa mga igsuon atong nunaon nga ang atong ginabuhi dinhi sa kalibutan dili sama sa hayop no dili sama sa mananap nga inyag kamatay wala na pero ang atong kining tao pagkamatay ang kining nagatingog maone ang espiritu maone ang tinuod nga tao o kining atong lawas maone moadtog mentir sa pamalanon atong payo nga ang kaluwasan angay natong huptan atong ang kunot na lawas ni Jesus Christ atong personal o Dios nga manluwas aron kita makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan kay pinagi siya naghatag o kinabuhing walay katapusan mao na kun gusto kay igsuon nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan kay ang tao dili magpabilin nga dili magpabilin ang kalibutan gikan siyang pagkaba pagkahimugso hangtod sa pagkatigom na ingon nga ang tao human siya mahimugso nagpaingon na pud siya paingon sa kamatayon kamatayon sa atong lawas no dili atong espiritu ang kamatayon sa espiritu mao ang pag-adto sa ang kamatayon mga ang linaw ang kalayo o asupre nga nagadilabot to basahon din ni sa Isaiah chapter 61 no Isaiah chapter 61 verse 10 nga ang kaluwasan gikinangil sa tao nga naman tungod kay kung nagunahuna ka igsoon nga ang imong gina maglipay-lipay ni mo din sa kalibutan pero wa ni mo nauna kung unsa ang katapusan no ang katapusan sa tao ang kamatayan sa tao ni sa kalibutan kamatayon siyang unod lumalaban ni mo kana lamang muagi lamang pero ang iyang kamatayon siyang espiritu mao na ang magaantos dito sa kalayo nga linaw nga kalayo nga supre nga mao ang ikalawang kamatayon mao na magisuon atong panandungan pag-ayo nga ang kamatayon dili malikayan. Mabata ka ba matiguang unsa pa na diha ang pagidaron mao na nga ang kamatayon dili ni mabalibaron sa tao gawas ni atong mga tao nga gikahimutan sa Dios kay ang kamatayon ihatag ang kamatayon sa lawas mo sang abot pita sa ma maabot pa kita sa katapusan nga kalipay tungod kay nga naman gihatagan ta ni kaluwasan nga dayon og atong kinabuhi sa kalibutan nindot kay nga naman hatagan tagtaas nga kinabuhi no
Ikadua, sa dinip na kalibutan, giyabuong tas tanang mga butang, tungod kay nakaangkol na nakaangkol ato ang Diyos, nga atong Diyos maluwas, o pinagi sa Espiritu Santo, giyabuong kita sa nang butang, kay ang atong kinabuhi, iyaman, nakabatong itag abundansya nga kinabuhi mo, ang kinahanglan sa tao, maugid ang kalawasan mo, ang kinabuhi walay katapusan, no? Ang Diyos, siya ang nagsunog na ito sa kalawasan o sa kadaugan. Naingon sa Isaiah chapter 61 verse 10, nagingon din sa 10, no? Tumasahon sa 10. Nagingon, ako maglipay pa kayo diya sa Ginoo, ang akong kalag, magmalipayon diya sa akong Diyos. Kay ako, gibistihan niya sa mga bisti sa kalawasan. No? Ang tao nga mag-angkon Diyos kay ang Diyos umano gibistihan kalawasan sama sa kabiste nga magbiste balay ka magsinak kay suroy nga imo lang ikalibay no ang kalawasan atong gisul-ob amen kun atong isulob ang kalawasan ang tanan dinhi sa yuta talang buhat sa kaway dili makaduol na tong anaman adunay protection sa sulod adunay protection tong lawas nga mao ang kalawasan no mao ang kalawasan nga bisag asa tong suroy dili tamadok anaman gingon bitaw dia nga nagingon diya ang Diyos nga gipanliplan niya ang iyang katawhan. Nagingon diya nga dili ko kamo itugyan sa sakit nga makamatay. Ngano man tungod kay ang kaluwasan atong ginasulob. Kinsa man ni mao si Jesus Christ atong gisulob sa atong lawas, no? Mao na nga nagingon din eh. Dali kon kay ako gibisihan niya sa mga bisti sa kaluwasan, ako gisuloban niya sa kupo sa pagkamatarong. No, gisulupan siya kupo sa pagkamatarong sama sa pamanon nga nagdayandayan sa iyang kaugalingon usa ka purong-purong nga bulak ug sama naging undi ug sama sa pagasunon nga nagdayandayan sa iyang kaugalingon sa iyang mga alahas ang kadaugan anaa kanato no nganuman tungod kay ang kaluwasan gisulob nato ang kaluwasan gisulob nato mao si Jesus Christ siya ang nagluwas kadto dinhi sa kalibutan gikan sa pag-ulipo nato sa sala. Pagkauli po na to ni Satanas tungod kay ang atong pag-aangunang tao sa kalibutan nakabaton man sa kaparutan tungod kay giilag ni Satanas. No? Mauna nga, naghatag siya og kanang kaluwasan nga dayon natong tanan nga mutuo kang Jesus Christ. Oh? Nga naman tungod kay ang Diyos, siya ang Diyos sa gugma og pinaagi kanya wa niya pasagdi ang tao nga nakasala og nangita siyang pamaagi og iyang gihatang iyang bugtong anak mao na nga siya ang naghatag sa kinabuhing walay katapusan og siluban kita sa kaluwasan og kadaugan. Mao na kini sa Hebrew chapter 9 ato sa Hebrew chapter 9 verse 12 nindot kayo ang atong kinabuhi sa diha ang atong dawaton Jesus Christ atong Dios Kristo Lord dili ta madog bisag unsa pa ang kalibutan sama karon nga ang kalibutan nagpanik may tungod aning virus pero ingon nga kita ana kan Jesus Christ imong gidawat Jesus Christ imong Dios Kristo Lord dili ta madog naman ang kalawasan ani ana to isulob na to si Jesus Christ mao na nga kun kamo wala pa magdawat ni Jesus Christ il Dios Kristo Lord dawata si Jesus Christ nga inyong Dios Kristo Lord kay dili lang pinaagi lang sa pagdawat ni Jesus Christ makaangkontel sa kinabuhi walay katapusan kun dili dinhi patas kalibutan ni atas kalibutan kay ni ami ang kaway ni ami sa taras ini gibisti nato Jesus at ni sulob Jesus Christ og dili makaduol kanato ang mga buhat sa yawa no ngano man tungod kay si Jesus Christ nagingon dia siya ang pangulo sa labaw sa tanan nga maestrutanon og gibuntog na niya gipildi na niya dito sa siyang kapatayon sa cross iyang gisunday ang kapildihan sa iya at iyang kaway nga mao sa Satanas nga mao'y naglimbong no sa tibok kalibutan kun ikaw igsunod wala pa kanaw Jesus Christ og nagsunod-sunod ka sa mga pundok nga nagsangyaw sa pulong Diyos pero wala makabasa sa inyong kaluwasan dawata sa Diyos Christ imong Diyos og personal nga manaluwas no nagingon niya itong basahon din sa Hebrews chapter 9 verse 12 kung nagingon ang klaro kayong Biblia nagingon sa Hebrews chapter 9:27 nagingon nga dahil na gibutan sa Diyos ang tao mamatay makausa tapos hukman siya sa Diyos no kung ikaw wala pa makaangkon Diyos Christ wala ni surob Diyos Christ wala ni masurob ang kalawasan nga mo Jesus Christ ingon ta kay Isol paingon jug ka sa impino bisag magsingi pagkagbasa sa Biblia nagsingi pagbasa sa Biblia kay imong ipagarbong ikaw maay ka sa Biblia nahimo kang pit dependir pero ang tinuod wala ka maluwas mao na nga ang sayang kay imong kibalo naara si imong baba duol sa mong kasing-kasing mao nang dawato nato si Jesus Christ dawato si Jesus Christ imong Dios ug Pilipino ayaw pag dahong nga ikaw puno ka sa bersikulo puno na halos ta
tanan bright in the Bible pero wa ka makaangkon sa kalawasan, susiha ang imong kaibalo kung takos na baka nga mag-antos gingharian sa langit. Kay basing nagtuon ka sa Biblia, pero ang imong gituon maulang ang pagdipinsa o ang imong garbo, dipinsa sa imong pundok. No? Walay reliyon nga makaluwas. No? Napayuban na kaya, nakuha na ko sa una nga, kung saan ang reliyon, Brad? Ako yun, kawa mo ganito, Jesus Christ, nga ito, nga, Brad, maka-intino na pang wala rin, asa tumabasa nga, maintino ngay reliyon, no? No, hindi hapon katubag, no? Mga na tumantayan diha nga mga isoon. Nag-iuni sa Hebrews chapter 9 verse 12. Nag-iuni siya sa makausa o sa wala na ipagsubli ni sulod siya sa balaang dapit nga nagdala dili sa dugo sa mga kanding o sa mga nating baka kundili sa iyang kaugalingong dugo. O sa iyo niya na, na nahimo niya ang pagtubos nga dayon. Pagtubos nga pasabot nga. Pagtubos nga dayon nga gihatagan kita kaluwasan nga dayon. No? Nga naman, tungod kay mismo ang iyang dugo mo ay nagluwas naman, hindi nagtubos ka nato sa sala sa tibok kalibutan. Pero ang tanan na luwas sa tibok kalibutan, wala. Tungod kay wala nila maangkon si Jesus Christ ng Diyos o personal mo nagtubos ng Jesus Christ. Pero ang ilang gituan mao ang mga Kristo nga gipanglansang da sa kahoy, gipangbutang sa dingding, gipangbitay-bitay sa sakyanan, dili na mao ay makaluwas igsoon. Ang makaluwas si Jesus Christ lang, dili ang mga ribulto nga naman tungod kay ang Diyos Espiritu. Sa iyon sa dyan, sa diyan po 24 million nga mabot man ano kung may abot ang matuod nga magsimba magsimba sa mandiya sa Espiritu o kapatuan kay mao ang Diyos Espiritu o ang kinanglan ang magsimba kanya magsimba da sa Espiritu o kamaturan dili makita ang Espiritu but naras si makasing-kasing kung iyong maangkon si Jesus Christ mao na nga ang pagsimba da nga sa nagtuo sila nga ilang pagsimba mao na tungod kay giatubang nila ang ngalan ni Jesus Kristo, ang itubang ni Jesus Kristo, nga gihimo diyang gipangbitay sa gihimong ngalan, pero ang tinuod, dili na may makalala, usa ka na sa gigipungtan sa Diyos. Nga naman, tungkol kay, nag-iwan ang kasulatan, ayaw kong magyukpog mga mga linilok, ngalarawan, nga binot sa kamot. No. Mauna mga isoon nga, mauna nga, si Jesus Christ, ang dugo ni Jesus Christ, maoy nagtubos ka na to, maoy nagbayad sa tanan itong salam, mauna, nga nung dili man na to, dawaton Jesus Christ atong Diyos, o personal manuwas. Tungod kay nalingla ang tao karon sa kalibutan, daghan kay mga buhat sa kaaway nga gitaptap sa mata sa tao aron ang tao dili makadol sa tinuod nga Dios, nagamit sa ilang mga pulong sa Dios, nagamit sa Biblia, pero layo ra kaya ang ilang katuduan tungod nga naman tungod kay ang ilang pagtudlo nagtudlo sa kaugalingon sa balaog dili pinasikan sa kasing-kasing. Kay kun pinasikan sa kasing-kasing og gi-acknowledge pang Holy Spirit, grabe Holy Spirit mo, ikaw makatudlo ang imong pulong bisag dili kay may nga pulong pero pagkangal ang Holy Spirit mo inagiya sa imong baba naghatag mga minsay ang pulong budot yun ni atong tao no amen ngano man dunay mga alagad sa una sa akong gigikanan nga simbahan mayon nga adi na ta diha sa kugman kay mga gahay og ulo ang mga tao diha mga gahay ulo ang mga magtutuo wa na mo simba alang-alang nga siya po nag-deliver po mga tambal. No, ang iyang asawa sila, magdadao ang mga tambal, kay namimbros lang ng sengana ng mga kuan, mga tambal, ilang giwali, ilang gikuan. Sa dili pa nila iwali, una silang, dili pa mag-istorya sa pulong sa Diyos, ipresinta nila, una ang ilang mga tambal. Pastor, magtiayon, Bible woman, ako na, graduate sa Bible school, ang iyang asawa, pero grabe, ang iyang, ilang iblim ang mga mim, ang mga tao, Diyos kong man ang membro, ang mga gahim mag-unang membro, Diyos kong man, dili sa tadiha. Gahigulo, oy, dili gahigulo, ikaw mismo ang nakapahabol sa pulong sa Diyos tungod kay ang imong kasing-kasing wala masintro sa imong Diyos nga manluwas tungod kay nagduha ang imong gidala. Ang mga manluwas sa kalibutan, kaniyang mga herbal. No. Pero ang tinod, ang herbal din nagikan mga tanong, gikan, gapon, nakabuton, gapon na sa Diyos. Mauna nga ang tao, di nga na sila, nagtuo sila ang ilang pagtuoin sakto, pero walay guidance sa Holy Spirit, mauna nga ang tao, nagtuo sila ang sakto na, og mutamay pa. Mutamay pa sa mga tao, sa mga alagad nga, naglakaw sa mga mataro, o nagtudlo sa tibok kabaturan, og daghan ang prueba, og daghang nga ayos sa mga sakit, pinaagin sa pag-ampo. Pero di mo tumingo na, aka ni Antor man ang healing, o nangatarongan saan sila, kanato ang healing, o kanato ang healing, ganang iwo mga ampuan, ang, kanato ang mga minaglo, mag-ampo mga sa anang sakit nga, di man ka maayo. Oh, ganun nagwala yung mga sakalawasan nga, kaniagturo man ka. Oh, mayroon nga, muni mo na, kaya ang ilang isaligan, mao ang ilang kahibalo, pero kahibalo nga dili pinasikad sa kahibalo nga gikan sa Diyos, kundi kahibalo nga gikan lamang silang kaguliyon nga mga huna-huna. Mao na nga, ang Diyos mismo, si Jesus Christ mismo, mao ang iyan dugo nga gidala dito sa giulat yung sa cross aron makaangkon sa katubsanan nga dayon, no? Katubsanan nga dayon, nga naman,
tungod kay ang unang nga dugo nga gibuhat sa una sa mga panahon ni Moses, dugo sa mga nating baka o sa mga kanding o ilang ilang tabunan ano sa pinagi sa dugo o wala gyud makamo ng pinagan Jesus Christ ang iyang mismong dugo mao giulat sa Cross Calvario aron ikaw higala makangkon og kaluwasan nga dayon, no? Kaluwasan nga dayon. O ang Dios naghatag payo sa nata ang Dios naghatag sa katapusan nga kinaugan. Basahon nato sa Psalm 23:1 no, ninut kay nga verse ninut kay nga verse pero kumon kay nga verse pero ang tinuod gyud siya nga magbalantay dinhi sa Salmo, tumasahon sa Salmo, no? 23:1, ang Diyos mao nga kumbalantay, ugway, makulang ka na ko. Wagi, nakulang, ganoon. Ang Diyos magbalantay, perfect siya nga shepherd, ganoon. Tungod kay, siya ang nagbubot, siya ang tag-iya sa tanan ng kataon, siya ang nagbuot, siya ang naghataw, kinabuhing walay katapos. Ang iyon na, ang Salmo, 1 pa yun sa 23, 1 pa yun sa 4, nagingon din eh. Ang ginawa nga kung magbalantay, walay makulang ka na ako. Ipekda niya ako diya sa lunhaong sibsibanan, itultulan niya ako sa daktin sa mga tubig nga linaw, o ipaligo niya ang akong kalag, o gimanduan niya ako diha sa mga dalan sa pagamatarong, o tungod alang sa iyang ngalan, bisan maglaka ako lata sa walong slandong sa matayon, dili ako manok bisan unsang dautan, no? Mauna mga igsoon nga, grabe, watunan ng mga grabe si Jesus Christ. Grabe ang Diyos nga naman, ipaitan niya kita doon ang sibsibanan, wala tama kapsi, bisan karon panahon sa COVID, no? Crisis nga panahon, pero nga naman, ang katawan sa Word, Sugan, Spirit, and Life, wala makasinati sa mga crisis nga naman tungod kay iyaning saad. Ngayon, ipahigda niya ako sa diha sa lunhaong sibsibanan, o tultulan niya ako sa dapling sa mga tubig nga linaw. Ang kalinaw niya sa itong kasing-kasing ito, tubig sa mga Holy Spirit. Mao na nga bisan sa unsa nga time nga panahon karon wala ta mahadlok wala mo batik ka adlok ka naman ani ang tutulan kay niya sa doctrine sa tubig nga linaw o gipalig-on ni atong kalag gipalig-on ni ang atong alaga dili ta mo batik kadlok ni ining patayan kan nga naman siya ang atong magbalantay gisulubad ta niya sa business kalawasan o gitang tag kadaugan nga dayon, no? Mao na nga salamat kayo sa tama sa kinabuhi sa atong ginabuhi nga pinaay kan Jesus Christ nakaangon kita og katubsanan wala itong gibistihan kita sa business kaluwasan og isuluban kita sa kadaugan, no? Og mao na nga atong og atong time na duol kay na atong time, no? Atong gihangyo ang atong hingi kan nga buruan aron mag-awit ta mao na mga atong noran pag-ayo nga kita nga mga anak sa Dios gisuluban kita sa bisti sa pagkamatarong ania kanato ang bisti nga mao si Jesus Christ og sama sa balik prop nga dili makaduol nato ang tanan nga gikadukan ning kalibutan, no? Mao na nga salamat kay nga kita nagapaton sa kadaugan nga walay katapusan og gisuluban kita sa kaluwasan nga dili kini matangtang gawas og imong tangtangon imong tuyuan nga imong magpagunit sa pagbalik ni taning, no? Salamat kini kapuntahon og atong daygon ang og atong daygon ang Dios pinagi sa mga pag-awit, no? Lord, salamat kasi mong mensahe, Lord. Thank you, kay Lord. Salamat o atong daygon ang Dios pinagi sa mga pag-awit.
kaman tanang duog himaya. Diyos, salamat kayo ni Kabuntagon Lord. Salamat sa mga mensahe Lord yung ipadayo ni Kabuntagon Lord. Thank you kay Lord nga ang mga libero listener ni RP Indexio Lord sa Words of God, Spirit and Life Lord. Salamat kay Lord ni Kabuntagon ni Adlaw Lord sa mga panalangin nga imong gihatag ng mga physical nga panalangin Lord, espiritual nga panalangin Lord. Salamat kay Lord nga ang tanan nga mga listener og tanan nga Words of God, Spirit and Life Lord nakaangkon kinabuhi ng madagayaon Lord. Bisan pa man aning adlaw bisan asa ra pinong bisan sa bahat ng mga kamot Lord, sila nagmanapuson tungod kay ikaw na palangin sa matag kamot na mo Lord. Thank you kay Lord nga nining adlaw Lord sa divine protection Lord nga walay buhat sa kaway makahilabot sa katawan nga nangaimong gipili sa wala pabuhat ang kalibutan Lord. Thank you kay Lord nga ang tanang buhat sa kaway dili makahilabot ka na mo, ang tanang matang sa mga buhat mga virus dili makatugkat mong lawas tungod kay ikaw ang Diyos nagbalaan ka na mo pinaagi sa imong dugo nagbalaan ka na mo dili makaduol ka na mo ang mga virus Lord. Salamat kay Lord nga adlaw Lord. Salamat Lord nga salamat sa paggamit nimo ni nga redistribution Lord sa tanang mga katawhan ini nagatrabaho Lord. Salamat kay Lord nga sa mga panalangin nga imong gihatag kanila Lord. Salamat kay nga ang tanan nga nagasunod mong programa Lord malipayon kanunay Lord bisan pa man Lord sa among pagpamauli Lord. Salamat kay nga sa divine protection Lord nga safety kami kanunay sa dalan kay kaong Dios may mabalantay wa mangi makulang kanamo pinay mulunda nagakulang nagabantay kanunay kanamo Lord sa imong dugo nagatabon kanamo nga safety kami Lord sa tanan nga mga pagkabuhat ng mga adlaw. Salamat Lord sa divine protection Lord tanan nga nagkaroon bisan pa man sa mga nagatrabaho ng RPN Lord. Thank you kay Lord ang doong may alang ka naman sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ang puno sa Diyos, Espiritu kini o kinabuhi, one size.